Hi! Welcome to Francis Suarez Televeru Interviews. Hi, John. Pre na sa tabi kagulingan mo ba? Ako na si John Rickla. Unya, pre, na ko'y pangutanan ni mo. Unsa imong gipasalamatan pag-ayo, pre? Nagpasalamat po ko salamat ko sa akong mama o labaw na pud sa atong Ginoo. Ikaduhang pangutana, unsa ang usa ka kasinatian nga nakaporma sa kwinsa ka karon? Ang nakasinitaan na ako nakuan nga ang ka-kubre. Kamon kumayo para mawas kalisod og sabay angay buhaton basta minatarong lang. Sunod, unsa nga tumong ang imong gitrabaho karon? Akong tumong kay maningkamot ko para sa akong anak o sa uban. Sunod, kinsa ang labing dako nga impluwensya sa imong kinabuhi o unsa nga mga leksyon ang ilang gitudlokan nimo? Anda ko kay naghatag og princess ko akong inahan og amahan. Kay tuod nila nagtulo sila og maayong mga kanang mga maayong binuhatan para nako o mao na akong gikon. Sunod, unsa man ang itsura sa usa ka perpektong adlaw alang kanimo? Ang itsura sa pepe kong adlaw ang igmata nimo sa buntag sayo. Kay dako kay nang blessing sa Ginoo nga gihatag kanimo. Unya, kung makahatag ka og tambag sa imong manghod or kung kinsa man, unsa man kini? Akong gihatag nga tambag sa mga tawo nga bisag ginawa kaila nga buhatan nga ngay buhaton ninyo kung sa mo dayon pagbuhat mo og minatarong para mabot ang panahon nga wala ta sa kalibutan makinomon na sila tungod sa kayo nyo nga binuhatan dili sa daotan nga buhat. Unya, giunsa nimo pagdumala ang lisod nga mga sitwasyon o pagbangin? Kuan ako ra nang iampo ra sa babaw para siya managay sa totanan. Unya, unsa ang usa ka butang nga ganahan kay nimo nga buhaton nga gusto nimo nga taas o dunay daghang oras pa? ang makauban ng pamilya kay dili sa higayon na makauban nato sila. Nayuban niya mintras taas pa panahon nato silang ganahan makauban. Unya, unsay gusto nimong hinumduman to be remembered of you? Ikaw. Hinumduman ako pre. Sa makanagurong isa nga hinumdum pre. Maalala yung pag-ikaw. Mao to. Sabi ka pag ikaw ang ginaya nga mabuhat tawag mga mayong binuhatan para wala ta dis kalibutan mahinumduman tanlad base sa atong kaayo dili sa atong kabate. Last na pangutana, unsang kamaturan nga imong nakatunan sa lisod nga mga paagi? Kamaturan? Sa gawin? Unsa ang kamaturan nga imong nakatunan sa lisod nga mga paagi? Ang mga kamaturan. Bali, basta pre. Unsa ang mga kamaturan nga imong nakatunan sa lisod nga paagi? Kamaturan. Kanang pag sulbad sa problema. Pinagi sa mayong pagbuhat nga maayo. Para Salamat kayo pre sa imong time. si ma'am na po.